kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nga nagugna sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, siya musulti gusto sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, nga nagugna sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Sulit ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasama. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga gabi, mayo nga pagpaminaw, welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi mo. Sa ato nga pagsugod mga kigsona ninyo mong programa, ato ning sugdan o gablihan sa mga pagdaig o pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga magagahong, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nagpasalamat kami sa imuhang pag-uban kanamo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo. Salamat o Dios nga wala kay hunong nga nagatiman o nagiya nangulo kanamo. Di naghari ka sa among hunahon kasing-kasing. Di imo kaming gilig-on ug imo kaming gidasig sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga makapahimaya kanimo. Ug imo kaming giyahan ug panayon mo kaming gipanguluhan ug padayon mo kaming gipakgang aron kami dili gayud makabuhat sa mga buhat nga dili makahimaya kanimo. Bless kinong matagusa.
Ilabi na, O Dios, sa mga pulo nga amo karong madunggan. I declare blessing sa matag usa. In Jesus' name, Amen. O, Amen. Mayong gabi, may pakiguban o ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ang Dios magauban, magpanalangin sa ato karong nga panaguban. Wala ko dayon kasugod mga kaigsuonan kay samtang nagpamalandong ko sa unang Timoteo kapitulo 2 ngadto na sa kapitulo 3 ang gihisgutan diha ni Apostol Pablo kanang kamingaw. Gimingaw si Apostol Pablo sa mga kaigsuonan nga diin siya naghago sa pagwali, pagtudlo. Og sa diha nga nagpamalandong ko mga kaigsuonan, dunay gihatag si Lord nga kanta. Karon pagyod nako ni nahuman. Unya ako ning kantahon alang sa tanano nga nagsunod sa atong programa. Kabalo ko nga sa inyong pagsunod sa programa do na mo'y nakatunan. Og ang inyong nakatunan paunay modala kaninyo sa inyong padulngan nga ako pong padulngan paingon sa bag-ong kalangitan. Ako siyang gihuman mga kaigsuonan tungod kay nabless ko sa maong mensahe. Ikaw ug ako mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa planos Ginoo. Nya tuluran ni siya ka stanza, first stanza, dayong chorus, dayong ikaduhang stanza, balik na pod sa first stanza and chorus. Ako ning ipaambit unya human sa paghatag og panahon sa ato ang mga kaigsuonan nga maghatod og mga mensahe diri sa atong programa. Sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkaingi mo, ang pagsayaw igabalos ko. Ako ra siyang gi-record diri para kung malimot ko sa tono, naara ko'y back up nga mahinomduman ako ang tono. Kay karon pag yun ni gihatag, nya sa ako nagikaingon doon ay mga kanta nga akong gi-andam ug akong gi-padayon sa paghuman para natong tanan. Og kining kanta nga ako karong ipaambit mga kaigsuonan alang ni sa tanang mga nakakaton sa atong programa. Labi na gyud sa ako ang mga makaingon ta nga mga estudyante ni Kristo. Ako instrumento ra gyud ko nga naghatod sa mga pagtulon-an ni Kristo aron ikaw ug ako mahimong tinun-an ni Kristo. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw o good evening ni Jerby Rimes Espinosa, good evening Pastor Gideon Candelario. Mayo nga gabi, mayo nga pagiguban ni Alfido Patok, good evening Pastor, request kog kanta Pastor. O kumusta pagak sa Kohigala? Ano? O kumusta pagak sa Kohigala? Ako ni pangitaon diri ha. Ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pantayin, ikabalos ko nimo. Awit makalangit mga kaigsuonan, o kumusta pagak sa Kohigala? Usa sa akong mga estudyante mga kaigsuonan nga karon nag-edad na og 60 kapin. Nanawag taon siya kaganina kay nangandoy pod nga magkita mi. Unya gimingaw sad gyud po ko niya ug sa ato mga kaigsuonan. I hope naminaw sila karon sa ato programa. Si Ginny Makamahalan, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang viewers, listeners niining imong programa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, uban sa tibuok mong pamilya. God bless you always. O together with your whole family. Request kog milagroso. Ayo nga pagiguban ni Bing Dandan. Good evening Pastor Gideon ug sa tibuok mong pamilya. And God bless you always. Si Cherry Asendelia Liaging, maayong gabi Pastor from Davao City.
Bi pastor og sa tanan gikan ni Calisteri Pargan Ribas Ribolin. Si Yorin Kasilaw, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Mga awit makalangit og sa ihang mga pulong nga mauhinungdan nga makapadong og makalahutay taliwala sa mga pagsulay. God is good all the time. God bless us all. Dong Yorim, kung naa ka sa Tarcom, palihog ipaminaw ni Pastor Erwin na ako'y kompos para natong tanan. Labi na gyud sa ako ang atong mga kaigsuonan nga nakakaton sa atong panag-uban. Namong tanan na kanunay sa akong mga pag-ampo. Kung naa ka sa Tarcom, akong hangyo, pwede ba nimong ikuyog ang atong mga kaigsuonan sa atong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios uban sa gihatag sa Ginoo nga kanta na ikanta nga gihatag sa Ginoo kini alang na natong tanan, ilabi na gyud sa ato pong mga listener sa nagkalaing lugar. Karon pa ni siya nako gihuman mo na nga wala gid ko kasulod dayon sa to programa. Kaganina nagtan-aw ko mga alas 7:30, alas 7:36 nako gisugdan pagkompos. Nahuman siya og alas 8:10, siguro alas 8:10 yan nagsugod dayon ko. Si Pap Jilon Mingito Garces, maayong gabi Pastor og sa tanang mga nagsunod ini mong programa. Okay, salamat kaayo no. Og ni Irene Iyay Sansona, maayong gabi Pastor from Barili, Cebu. Maayong gabi ni Henry Imbak, maayong gabi Pastor, request kog song Tumawag at Tawag sa Pagkabalaan. Sa kadugay sa panahon na wala ka nakakita. O kumusta pagdagsa ko higala, kay labihan gayon akong lipaya. Maayong nga pag-iguban o good evening ni LG Rodriguez o ni Kapitan Jocelyn from Saudi. Maayong gabi. Maayong gabi. Kumusta man ka diha Kapitan? Dios magpanalangin, no? Unique sad ang imong ngalan, Kapitan Jocelyn. Si Emilio Kabugos, maayong gabi. Si Maria Presente, good evening Pastor Gideon. Salamat sa Lord protection sa buong maghapon, no? Nindot kayo nga giproteksyonan o gitagaan ta sa Ginoo og kadaugan. Awit makalangit nga gi-request dire, ikaduhang awit makalangit, milagroso. Kumani ini, tawag sa pagkabalaan. Si Marilo Phil, maayong gabi Pastor, naminaw mi kanunay imong nindot kaayo nga mga awit para sa Ginoo. Kining akong gikompos mga kaigsuonan nga awit karon, awit ni alang sa tao. Sa ako nang gikaingon, dunay duha ka klaseng kanta nga angay natong masabtan. Song tugad ang song tuman. Ang kanta nga para sa Ginoo, kanta pod para sa tao. Kining kanta nga gihatag nakompos nako karon, kanta ni para sa mga kaigsuonan nato nga naay nakatunan sa mausab kanako nga dunay nakatunan sa atong panag-uban ini mo programang pulong mo kinabuhi ko. Si Gisami Mihir Batiroy, hi Pastor, maayong gabi. Shout out from Irene Himalalod, Negros Oriental. Ning duty ko Pastor, nagsunod ra ko sa imong live while nagtupi. No? Kung naa kay matchatan sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa imong magulang basig to anaron sa Tarcom, kung mahimo palihog. Kanang pakiusap lang, hangyo lang ba. Si Gmart Villanoca, maayong gabi Pastor Gideon, ug salamat sa Dios nga kanunay nga naghatag protection sa matagusa nga ania mabati una usab na kanamo ang iyang mga pulong. Request kog song Pastor dili kabayran. Salamat sa pagtugtog Pastor. Shout out na usab sa ako Pastor Shaton Negros Aligado family nga nagsunod sa imong programa watching from Pulilan, Bulacan. Milagroso ka, O Diyos. Maayo nga pakiguban ni Nars Boyan, si John Rimalayas o si Marjon Habilio. Maayo nga pakiguban ni Annalisa Ikon o ni Kapitan Jocelyn, okay lang Pastor, kaluoy sa Ginoo. Wow, no? Si Osilitin, maayong gabi Pastor Wasing Bukbuk, Don Carlos Bukidnon.
Maayong gabi ni Cherry Surado. Maayong gabi Sister Cherry. Kumusta mo diha, Sister Cherry? Ang Diyos magpanalangin. Si Jimel Reyes, good evening Pastor, watching diri sa Batangas samtang nag-duty Pastor. God bless you po. Request awit makalangit dito sa cross. Si Philly Impes, maayong gabi. Si Mimi Dalio, matud pa, good evening Pastor, watching from Davao City. God bless your request o kanta Lakutay lang. Si Jisami Mihir Batiroy, good evening. O si Janry Malayas Pastor, magpaampo ko Pastor nga hatagan ko sa Ginoo balik nga kadasig kay Pastor. Salamat kaayo. Ayaw kalimti ang mga saad sa Dios para dili mawa ang kadasig sa imong pag-alagad sa Dios. Ayaw pulihi sa mga butang nga pwedeng kaibgan sa mga tao apan dili gayon niya madala ngadto sa katapusan. Si Ma'am Ruth Suson, maayong gabi ini mo diha Ma'am Ruth. Kumusta mo diha sa Australia? Atong igsuon ano ka diha sa Australia? Matupag good evening Pastor Gideon. Watching from Melbourne, Australia. Salamat kaayo Ma'am Ruth Suson. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Gabi, mayong nga pakiguban ni Broca Fidel. Mayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor nga kakugihan nga naghatod sa mga pulong ni Lord nga permi madungagan ang among mga huna-huna unsaon aron dili mailad sa kaaway. Salamat Pastor. Dalaygon ang Dios. Ako nagtuo Brother Fidel ang atong mga sakripisyo nga kita nag-uban diha sa pagkaton labi na sa ato nga training discipleship didto sa diha sa Tisa. Ako nagtuo nga kanunay ninyo tong tipigan. Awit makalangit, tawag sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, Maayong gabi ni Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang naminaw sa tibuok nimong pamilya. Dalaygon ang buhi nga Dios. Si Ruel Hadraki Karaldi BE Pastor, naminaw na pod ko sa imong live. Sukad kaninang buntag hangtod karon, biyahe gihapon taxi. Ampingan mo sa Ginoo Brother Ruel, ang Dios magauban magapanalangin kaninyo. Si RC El Matondo, maayong gabi sa tanan, ang Ginoo magpanalangin. Request kog kanta, ikaw ang kusog. Sa imong pagigugma nangandoy siya nga
mamuhila ka kaniya, ikahatag mo ba ang gitinguhan niya, nagahula. Mayong gabi ni Bonifacia Cuevas. Good evening, Pastor, watching from Dumaguete. Si Jenisel Bonado. Mayong gabi, Pastor, watching from watching here from Tunaan, Dako, Talibon. Nagkanha ko diha sa Tunaan. Kumusta mo diha, Jenisel Bonado? Si Romeo GC, maayong gabi, Pastor. Daigon ang Dios nga buhi na nagpanalangin kanunay nimo alang sa tanan nga nagkinahanglan o pagpukaw na hikatulog nga pagtuo. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, amen, Pastor. Maayo ko awit, dili ko ibaylo. Dili ko ibaylo. Napo diri dili ka bayran. Sige, ako ning andamon, dili ko ibaylo. Kaniya, ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Mayong gabi ni Rachel. Matod pa. Asa naman to ka, Rachel? Good evening, Pastor. Matod pa og sa tanan mga kaigsuonan nga nagsunod sa imong programa. Pwede request awit makalangit, Pastor, ayaw usiki. Daghang salamat, Pastor. Okay, sa pa yan. You're welcome. Si Donsky Ubaris, good evening, Pastor. Nagsunod ko sa imuhang programa para makakaon ako ang kalag sa pulong sa Dios Permi. Wow. Si Aida Abajo Manlapas, maayong gabi. Si Akira Manukan, maayong gabi, Pastor. Thanks God, nakadungog ko sa imong pulong. Si Jenisel, praise the Lord, Pastor, madaogong kanunay. Si John Miles Maro Singson, good evening, Pastor. Patabang kog ampo sa akong igsuon nga si Joel nga mawa na ang ihang ipamati sa ihang panglawas hasta ihang sigig suka, complete healing in Jesus name. Sige, ato nang dadod sa mga pag-ampo ni pasalamatan nato ang Ginoo nga siya magatubag sa atong mga hangyo. Sister Renato, si Renato sa Zaragoza, Felicitas, maayong gabi, Pastor, request kog kantang Samtang Ako Buhi Pa. Kisamtang ako buhi pa. Ako asaning isip ha. Ako rin tagaan niyang pagtagad. O niya napag-request no, kanta Kopti Ako gikan ni Bonifacia Cuevas. Og si Mel Sabroso, good evening, Pastor, minaw mi diri sa Sitio Noyoka, Guadalupe. Mayong pakiguban ni Belma Paniares, good evening, Pastor, palihog kog kanta Inspirasyon. Okay. Mayong gabi ni Jean Cadayona, Diaw. Good evening, Pastor, watching from Sibulan. Request kog song, Pastor, Katamis Mo Hesus. Gamay pagyud ko ani nga kanta. Nindot gyapon nga balik-balikon. Katamis Mo Hesus. Si Wangbo Pungasi Amion, maayong gabi, Pastor, watching from Lapu-Lapu City. God bless, Pastor. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri sa ato ang programa Dili Ka Bayran. Diri lamang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ako ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Mayong gabi, mayong pagpamati ni Aida Abajo Manlapas. Pastor, patabang ko ampo sa akong mama
nga naaron siya'y gipamati sa iyang lawas. Ato nang dadon sa mga pag-abo maghiusa ta og dili na to kalimtan ang pagdaig pagpasalamat kay dunggon kay da sa Dios. Si Marlon Santisas, maayong gabi pastor, pa-shout out ko sa akong asawa nga si Mary Mayer from Southern Leyte, San Franz, no? Si Edith Lumanda, good evening pastor, minaw mi sa Sabnimo live duhami sa akong bana. Mayong gabi ninyo brad, mayong gabi ninyo sis. Sister Rose Datuon, Sister Rose Datuon yo. Good evening pastor, request kog song Saad sa Dios. Okay, ayaw usiki Saad sa Dios unya lahutay. Napagitoy usa ato nga taga-pagtagan. Unya na koy kanta mga kaigsuonan nga ako ni rong i-share, ako ni rong ipaambit. Pero dili pa nako gyud makuha ang unsa gyoy timing ani kay kaganina pa nako ni nahuman. Kabayran sa salapin ni Bulawan, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, ako ni rong katahon mga kigsunan humanani nga dili kabayran. ihalad ko na kini sa Ginoo. Maayo nga pakiguban sa tanang mga listeners sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok sa South Cebu. Maayong pakiguban ni Brother Moses o ni Brother Pedro Arsola o sa ato makigsunan diha sa Linao, si Brother Jason o si Sister Christy. O sa itong mga kaigsunan, mga kasilinganan nga walay hunong nga namati diri sa itong programa. Ang pulong mo pinabuhi ko pinaagi sa FM station 101.3. Ang Diyos magpanalangin ka natong tanan. Ihalad ko kanimo. Dili kabayran. Salamat kaayo ni Sherby Rimes Espinosa sa pagkamadasigon sa imong pag-share sa ato imong mga kailag higala. Salamat kaayo, ang Dios nakakita og magpanalangin kanimo. Si Rin Dunay, maayong gabi watching from Bukidnon. Maayong gabi, ang Dios magpanalangin. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Nindot kayo mga kaigsuonan ang awit dili kabayran kay naghisgot nga walay laing halaran sa atong kinabuhi kundi ang Dios lamang. Akong kantahon mga kaigsuonan ang awit nga akong nahuman kaganina unya ako ning ipaambit before ko moadto sa minsay sa pulong sa Ginoo. Kining awit mga kigsunan, awit ni alang sa natong mga tao, song tuman para sa ato ang mga kaigsuonan. Ikaw ang ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa padayon ta bisan makalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta.
Kining kantaha mga kaigsunan, kining nga lyrics, ako ni siyang naumol sa diha nga nagtawganay mis usa sa akong mga estudyante nga karon maoy gipialan sa Ginoo sa mga kapastoran sa Cebu City ug maoy gi saligan sa simbahan diin nahimugso diha sa Tarcom. Og nanghandoy gyud ang ato mga kaigsunan nga magkahimamat mi, ibin ako kasing-kasing nanghandoy nga magkita mi. Kay layo na magid mi, Cebu City og ang Malabuyok medyo distansya naman gyud. Unya naglantaw sad ko, nagmalandong ko sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 2 ngadto nas kapitulo 3. Si Apostol Pablo gibatig kamingaw. Naagi mga panahon nga bation tag kamingaw. Muni nga naumol kining maong kanta mga kaigsuonan nga naghisgot ni sa ato ang kahimtang sa pagpangalagad o sitwasyon nga doon nagyoy panahon nga magkalagyo ta. Ibin ang ato mga kaigsunan doon na pagyoy mga kaigsunan nato nga wala gani ko kahimamat personal, wala ko kakita sa inyong kahimtang, pero ang Dios may nakakita sa tanan natong kahimtang sitwasyon. O ako nga mga pag-ampo, akong mga hangyo nga inyuning paminahon o inyuning pamalandongan kining unod sa awit nga ako ang ihalad or ako ang idalit kaninyong tanan o kanatong tanan. Kaong ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta bisan makalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtanaw ang Diyos Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan kaysa iyang mga pulong. Nagmadaog nakutang tanan kaysa iyang mga pulong. Nagmadaog nakitang tanan. Atong nakatunan mga pamaagis Amahan, dili gayud na to kalimtan kay labaw panis bulawan, kay ang mga saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan kaysa iyang mga pulong. Nagmadaogon na kitang tanan. Mayong gabi mayong pagiguban sa tanan nga mga kaigsuonan, ilabi na sa ako ang mga kauban sa pagkat-on sa pulong sa Dios, sa mga tinun-an sa mga estudyante ni Kristo. Instrumento ra gyud ko, instrumento ra gyud ta aron kita mahimong estudyante, mahimong tinun-an ni Kristo, no? So akong balikon pagkanta, ikaw ug ako mga alagad ni Kristo. Ikaw ug ako alagad na ta ni Kristo ha, dili ta alagad para sa kalibutan kundi alagad ta
para sa kahimayaan sa Dios nga may tagiya sa tanan. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta bisan magkalagyo kita, o ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghago ta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili granto gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Tanang paghago ta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ang atong nakatunan, mga pamagis Amahan, dili gayon na to kalimtan, kay labaw panis bulawan, kay ang mga saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghago ta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ako na lang nga kandahon ang ayaw siki. Santang nag-inosara, nag-relax-relax ag panagsan, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailad sa kahilaya,
kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tatibadlong, kay dili ta kaikyas sa hukman ang tadadon, sa hukman ang tadadon, sa hukman ang tadadon. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilang sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayagog gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilang sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilang sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ang tinuod nga kalipay mga kaigsuonan na ara gyud kang Kristo. At ta sa pag pamalandong sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, ako kamong gidasig sa pag-abli sa Biblia sa unang Timoteo, unang Tesalonika kapitulo 2. Unang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa kapitulo 3 1 hangtod sa 13. Ato ning basahon para mabaanid sa nato pagbasa ang libro sa Tesalonika. Kaya itong tinguha mga kigsunan nga mabanid sa gyud nato ang mga libro, ang mga sulat diha sa mga libro sa New Testament. Versikulo 17, bahin kanamo mga igsoon na niadtong panahon na nga kami nahimulag kaninyo, sa makadiyot kanunay kaming naghandom kaninyo, gimingaw kami pag-ayo kaninyo og naningkamot gayod sa pagpakikita kaninyo. Buot kami nga moduaw kaninyo pag-usab, ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamo lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpasigarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus. Inig-anhin niya, kamo gayod ang among garbo ug kalipay. Kapitulo 3, 1 hangtod sa 13. Sa wala na gayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya among gipadala kaninyo si Timoteo nga atong igsuon og kauban namo sa buluhaton sa Dios sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo og paglig-on sa inyong pagtuo aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining pag-antos. Kamo mismo nasayod nga ang mga pag-antos nga sama niini kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod. Og sumala sa inyong nasayran mao gayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa gipaanha ko si Timoteo aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako na tintal kamo sa yawa ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kamo karon nahibalik na kanamo si Timoteo og anindot ang ihang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma.
Matod niya kanunay kamong nagdahom kanamo og buot mo duaw kanamo ingon nga kami buot mo duaw kaninyo. Wow, no nindota. Bersikulo 7, busa mga igsuon taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pagantos nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga ri kanamo pinaagi kaninyo sa kinasingkasing naghangyo kami kaninyo adlaw o gabi nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan og ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamo sa higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa og sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha lig-uno niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo og walay makita ang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyogan sa tanan niyang mga balaan. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, naghisgot siya og mga pamaagi or ang pamaagi aron walay makitang salawayon sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ang pamaagi mga kaigsuonan nga gipakita ni Apostol Pablo aron ang tanang mga magtotoo sa magkanato wala ililong sa sulat ni Apostol Pablo sama sa mga katawhan didto sa Tesalonika. Ang mga katawhan sa Tesalonika gipakita sa sulat ni Apostol Pablo nga nalig-on ang ilang pagtuo og ang ilang paghigugma. Usa sa mga buhat nga gipakita nga nagpakita nga nalig-on ang pagtuo ug gugma kanang naay tinguha sa pagduaw. Naay tinguha mga kaigsuonan sa pagpakigkita. Ang usag-usado naay tinguha. Mga igsuon kos Ginoo lamang kabahin ni Apostol Pablo matod pa apan gibabagan sila ni Satanas. Ang mensahe mga kaigsuonan mahitungod sa pulong Satanas nagpakita na sa daghan nga mga kalisod, mga problema or mga dili maayo nga panghitabo og kinahanglan sila nga kantigong moantos, kantigo nga mulahutay og aron ang tao makaantos og aron ang tao makalahutay kinahanglan kaantigo silang mopailob. Kaantigol mga kaigsuonan mo paubos. Ug maunay usas mga nakita ni Apostol Pablo og gipakita sa ato ang matag kinabuhi. Ang pamaagi mga kaigsuonan aron ang tao mahingpit ug sa ingon walay makitang salawayon inigabot na sa atong Ginoong Hesukristo. Usa nga gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ang pagwali. Gusto si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga iyang mapadayon ang pagwali or ang paghatag sa mga pulong nga makapalig-on sa pagtuo sa mga magtotoo sa mga taga Tesalonika. Maunay ihang gipakita dinhi nga pamaagi aron ang tao malig-on sa ingon walay makit-ang salawayon sa iyang kinabuhi sa panahon nga siya moatubang sa atong Ginoo. Diha sa kapitulo 3 bersikulo 10 matod pa ni Apostol Pablo sa kinisingkasing naghangyo kami kaniya adlaw o gabi nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Kay ang sitwasyon manggod sa panahon ni Apostol Pablo dako kaayog diferensya sa sitwasyon sa atong panahon karon. Siguro kung si Apostol Pablo buhi pa ni aning atong panahon karon, naghimo usab siya pagwali sama sa atong nahimo. Sama sa ato pon nga kahimtang nga nagwali ko dire at the same time kamo pod ang naminaw. Ug dili sad maayo nga kamo nga naminaw, wala mo'y nakatunan. Gitinguha gyud nga ang atong pagpaminaw may kapuslanan og dili mahimong kawang nga mo resulta gyud nga naatay nakatunan ug kining atong makatunan ato usab kining ipakat-on sa uban. Sa unsang pamaagi, gamiton usab kita sa Dios. Kamo gamiton usab sa Ginoo sama kanako nga magsangyaw sa pulong sa Dios.
Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nagsulat siya ni ining maong mensahe aron pagtudlo ug pagpahinumdom kanato nga usa nga makapalig-on sa atong pagtuo kanang kanunay tang na giwalihan or kanunay ta nga naay nagwali or kanunay nga naay nagwali kanato. Inana nga pagkasulti nga ang makapalig-on gyud nato kanang naabitaw naagwali kanunay. Ug tinguha ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga mahatag niya ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa iyang pagtuo ug kanunay silang nagampo sa Ginoo ug naghangyo sila kanunay. Kay matud pa mga kaigsuonan, kung ang tao kanunay makadungog sa pulong sa Dios, kanunay makabati sa pulong sa Dios mga kaigsuonan kus Ginoo, ang mahitabo mahimong mahingpit ang ilahang paghigugma. Madugangan kanunay ang ilang paghigugma. Kana bitawng makadungog ta kanunay sa pulong sa Dios, magkadugang ang atong paghigugma sa Dios. Mingaunta sa presensya sa Dios. Mingaunta sa mga mensahe sa Dios. Damortang makabati, makadungog sa pulong sa Dios. O ang mahitabo mga kaigsuonan, kung damortang mahigugma sa Dios, damor nga malig-on ang atong kasing-kasing. Damor kining mahingpit og sa dihang damor malig-on ang atong kasing-kasing sa pag-alagad sa Dios, sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, damor ning mahingpit og damor nga dili gayod mahimong salawayon at tubangan sa Dios. Mauna nga miingon si Apostol Pablo versikulo 13, niining paagihalig-uno na niya ang inyong kasing-kasing og mahingpit kamo og walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong amahan, inighan ni sa Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga blessed gyud ang usa ka tawo kung dunay nagwali kaniya. Ang atong kinabuhi mahimo ni siyang makadawat kanunay o makasinati sa panalangin sa Dios kung kanunay ning nakadungog sa mga mensahe sa Dios. Kaya mahitabo mga kaigsuonan, mas malig-on ang atong pagtuo kung kanunay natong mabati ang mga pagtulunan, ang mga pagmaymay, mga tambag, mga pagdasig sa Dios. Ako mo ingon nga bless kayo ka. Nga kanunay tang nakadungog sa pulong sa Dios. O kining atong mga nakatunan, kining atong nahibaw-an sa atong panag-uban, atong paningkamutan nga dili gay nato ni makalimtan. Kay ikaw ako, pareho na tang mga alagad sa Dios. But ipasabot, pareho na tag isig ka magbubuhat. Doon na tay trabaho, mga kaigsuonan. Usa sa mga makatabang, kanimo, kanako, kanatong tanan, aron walay makitang salawayon sa atong kinabuhi at tubangan sa Dios. Kumbaga, walay makita ang Dios nga salawayon sa atong kinabuhi. Di siya kasaway sa atong kinabuhi kung kanunay tang namati sa pulong sa Dios. Kanunay na ay naghatod ug makapalig-on, makapadasig nga mga mensahe ug ang makapalig-on ug makapadasig nga mga pulog, mga mensahe, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kabalo mo unsa, walay lain ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios maoy makapalig-on ug makapadasig kanato. Mao hinungdan diri sa atong programa, walay laing gisgutan ang mga mensahe ug mga pagtulunan ug mga pamaagi nga naas bala ang kasulatan. Ug doon ako'y mga kaigsuonan nga nahimong tinun-an ni Jesus, nga nahimo usab akong instrumento nga doon na sila'y nakatunan, ag tinawganay may kaganina. Anibati kog kamingaw, og ako na discern sad nako, na feel sad nako na nabati pod nila ang kamingaw. Og tungod ni ini na compose nako ning kanta nga akong gikanta kaganina. Unya kay dili man kaayo kumutaas karon og mensahe tungod kay mubo ra pod kaayo ang buot ipasabot sa sulat ni Apostol Pablo gikan sa kapitulo 2, 17 hangtod sa kapitulo 3, 1 hangtod sa 13. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang akong buhaton mao ang pagkanta ug pagbahatag og panahon sa inyong mga mensahe o pagtagad kung doon na may mga pangutana. Apan sa dili pa nako
basahon ang inyong mga mensahe diri sa atong panag-uban, ako sang tagaan og pagtagad ang awit nga akong gihuman, nga akong nagama kaganina. Wa pa ko kabalo kung unsay title ani. Importante do na say kanang kahulugan ang matag mensahe ni maong kanta. Ikaw ug ako, mga alagad ni Kristo. Akong katahon pagbalik sa dili pa ko moadto sa pagbasa sa inyong mga mensahe. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Usa padayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagutan, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagatan-aw Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ang atong nakatunan, mga pamaagis Amahan, dili gayud na to kalimtan, kay labaw panis bulawan, kay ang mga saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagutan, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagatan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagutan, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga
mga pulong, nagmadaogon na kitang tanan. Nalaygon ang Dios mga kaigsuonan, sa iyang mga pulong nagmadaogon na gid kitang tanan. Dili kay baylo, diri lamang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gikan ni Rizal, dalaygon kayo ang Ginoo. Salamat Pastor. Og ikaw ang gigamit usab usan ako nga naningkamot para magamit pod para sa kahimayaan sa Ginoo. Og ako nagtuo makaiya ko ni kauban sa tabang sa Ginoo para sa akong pamilya og sa akong mga kaila. Thank you. Wow, no, salamat sa Ginoo. Mayong pakiguban ni Barbon Arnel, mayong gabi Brad Barbon og ni medalyo kanindot sa awit Pastor. Patabang ko pray gikan ni Norvilin Dongo. Si Anelia Dionan Hernan. Good evening Pastor, mangutana lang ko. Po, ako bawal ba ang babae mag-ispastora? Yan lang po. Dili na siya bawal natong mga Kristohanon, pero bawal na sa mga Hudyo. Alang sa mga Hudyo, bawal gyud na nga babae magtudlo. Unya giadapt man na sa ubang mga Kristohanon nga wala nila sabtasad kung kanang pagtulon-an na og balaod ba epektibo pa ba na diri sa atong pagka-Kristohanon? Dili naman na epektibo kay balaod man na sa mga Hudyo. Dili bawal. Bawal lamang kung mga Hudyo ta or nailalom tas mga balaod sa mga Hudyo. Si Adilfa Alimaw, maayong gabi Pastor from Marawi City. Wow, kumusta mo sa Marawi? Kumusta nang bitaw mo sa Marawi, no? Ang katong gigubatan sa una. Padayon kami sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wow, matot pa, bless you. Si Lori Kuma, bless evening po sa atin lahat. Pastor, musta na po kayo? Mabuti naman. Laygon ang Dios, no? Purihin natin ang ating Panginoon. Salamat sa inyong pangumusta. Kami dito talagang ayos na talaga sa tulong ng ating Panginoon. Susana Pablio, maayong gabi Pastor Gideon ug sa mga anak sa Ginoo, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Unsay buot pasabot sa Korinto 6:17, ikaduhang Korinto 6:17. Ako ning basahon ikaduhang Korinto kapitulo 6 nya bersikulo 17. Ang kapitulo 6 sa 17 busa ang Ginoo nag-ingon bulagi sila og paglain gikan kanila, ayaw kamo paghikap og hugaw og dawaton ko kamo. Okay, doon na sa footnote Isaiah 52 11, panggawas kamo sa palay og palayo, ayaw paghikap og hugaw, butang panggawas kamo sa Babylonia o pagputli kamo sa inyong kaugalingon kamo nga nagdala sa mga galamiton sa Ginoo. Alang ni sa mga Kristohanon, alang ni sa mga nagpagamit sa Ginoo. Ikaw ug ako, mga Kristohanon, alang ni natong tanan. Ang buot ipasabot mga kigsuonan naa sa iyang konteksto, naa sa magsugod diha sa 14. Ayaw pakighiusa sa dili mutuo sa Ginoo. Ayaw paghiusa labi na sa mga batanon, lalaki ug babae, magbantay gyud mo. Kinahanglan magpili gyud mo sa panahon nga magminyo mo. Ayaw kamo paghig-usa sa mga dili magtutuo kay dili gayod magkasinabot ang matarong ug ang daotan. O magambitay ang kahayag ug ang kakingit-ngit. Bersikulo 15, dili gayod magkauyon si Kristo ug si Belial. Unya ingon pagyod, kay managsama bagod ang magtutuo ang dili magtutuo, magkasinabot ba ang templo sa Dios o ang mga templo sa Dios? Dili gayod. Kitang tanan kay kita ang templo sa Dios nga buhi sumala sa gisulat sa Dios. Magpuyo ako ug makig-uban sa akong katawhan, mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. So alang natong mga Kristohanon, kung dunay gyud mga tao nga dili mutuo ug dili gyud mudawat ni Kristo, ayaw paghimo og mga kana bitawng mga transaksyon nga
makababag or mababagan ang inyong buluhaton sa inyong pag-alagad sa Dios. Labi na gyud kanang kami niyo no, alang na sa mga kanang pakighiusa no, mao na giingon diha. Si Vilma Panyares, na bless ko pastor sa imong kanta. Salamat kay si Ginoo. Kining kanta nga siguro mas nindot no ang title ani kay sa iyang mga pulong, nagmadaogo na kitang tanan or nagmadaogo na kitang tanan. No? Si Janer de la Rosa Estante, maayong gabi pastor watching video. Wow, salamat kaayo. Dalaygon ang Dios, brother Janer. Si Jorin Aldonsa, good evening pastor, nice song pastor, shout out ko sa mga Kalinan. Si DC Morris, amin pastor, maayong gabi pastor. Si Ruel Hadrake, God bless sa imong new song. Wow, musta brother Ruel? Si Suraida, maayong gabi maayong pagpaminaw. Ay wait, makalangit ako tagaan og pagtagad, ikaw ang kusog diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Liubar Paas, maayong gabi pastor Gideon, mangutana ko mahitungod sa city sa panaksan nga kamungot sa Dios o kanus iyabo ang maong mga panaksan diha sa pinadayag. Good pastor, paki-explain lang po pastor, di para masabtan namo ba. Daghang ay salamat po. Ang tinuod no, moabot man gyud ta ana sa gipadayag ato og gyud nang hulaton, pero kanus ana siya moabot. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili gyud ta kahatag kung unsang tuiga, kung unsa gyud nga kana bitang tuiga nga mahitabo ang pagyabo sa kapanaksan o kapungot, kay dili gyud na pwede dugangan o kuhaan ang unsa may gisulat sa balaang kasulatan. Unsay gisulat sa balaang kasulatan, wala manggipit sa diha, wala pay tuig. Doon na may mga prophecy, mga kaigsuonan nga pwede siyang gaman sa unahuna sa tao apan dili gyud 100% nga mahaom o mainsakto ang hunahuna sa tao. Mao bitaw nang ibin sa mga katong pandemic, kabantay mo atong usa ka pastor mga kaigsuonan nga nagprophecy siya tungod kay siguro dunay mga propesiya siguro nga ihapong nasa nyatian nga nagapanghitabo. Kabantay mo atong prophecy ni Damos man siguro to. Andi na ko ka hinumdo mga kaigsuonan unsa to nga prophecy. Nga matud pa ang katong mga nabaksinan sa COVID-19 after 2 years mahimo na to silang mga unsa to mahimo ng mga nalimot ko ato. After 2 years mga kaigsuonan mahimo ng mga sumbi ba to iyang giingon? Unya to 2024 naman ta. Sobra na sa 2 ka tuig. Mo na bitaw ka ng mga prophecy, dili na siya pwede na to nga ikonklusyon sa ato lamang hunahuna o sa atong pangagpas. Di na siya pwede ikonklusyon, no? Usa sa mga prophecy nga ang mga tao nga nabaksinan mahimo kuno mga zombie. Nalimot ko kinsa to nga kisay ngalan ato nga pastor, dako to siya nga pastor. Unya marag makaingon ko nga sige ra pong gawali, sige ra pong gatudlo nya kuyaw lagi kaayo kana mga prophecy nya ang ato ang gamiton ang atong nauna. Di ra ba gyud magkatakdo ang atong nauna kaysa nauna sa Dios. Mao bitaw na nga kung mo explain ta about sa prophecy sa Biblia, kung unsay gisulat sa Biblia ana ra gyud ta kutob. Dili pwede na tong gamitan sa atong kalendaryo nga pagka 2020, pagka 2029, 2034 mo iyabo na ang panaksyan. Daghan na kaayong mga makaingon ko nga organisasyon, mga grupo nga
nagprophecy even sa pagbalik ni Jesus 2,000 years. Nanay prophecy even 2012, end of the world. Nanay na maligyag mga baka, kabaw, nanay maligya og mga yuta kay mubalik na kuno ang Ginoo. Kinahanglan na nga magsinina, magsipatos, magkarsunis sila puro puti. Ning mahal kadto nga ang mga tilang puti. Unya ning brato ang mga kabaw hayupan kay daghan man pud silang grupo nga namaligya pud in town. Karon kay ni ito man tuod ang adlaw wa manggoy ni balik. Mao na nga nabungkag daghan kanang kana manggong hubad sa prophecy sa Biblia, dili na siya pwedeng gamitan sa ato ang panahon or sa sitwasyon nato karon. Dili po na nato dugang-dugangan. So moabot man gyud ta ana ato nang hulaton, ato nang pangayoon sa Ginoo nga ang iyang gipasabot ug dili ang ato ang mga panabot moy atong ikapaambit. Si Marlene Garganera, nice kaayo imong new song. Salamat kaayo no. Si Gregorio Caring, maayong gabi. Pastor Gideon, maayong gabi. Adun na to'y mga awit nga gi-request dire ha. Ako sang tagaan og pagtagad. Unsa to mga awit ha? Ako tong gi-save. Doon na pa to'y mga gi-request dire. Ako lang ni nga tagaan og pagtagad no. Ang request dire nga mga awit makalangit. Makalangit. Ako na nga taga pagtagad. Ako sang balikan og basa no ang mga request kanta. Kupti ako, natoy kanta diri kupti ako. Ako sa ni nga pangitaon. Okay. Kupti ako. Diri lamang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Niya na pag yun, inspirasyon. Ako ni taga pagtagad yun. Awit, makalangit. Siha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makaw. Si Pasito Ganila, maayong gabi. Pastor Walsing from Sinakaban, Misamis Occidental. Pastor, unsay bot ipasabot anang Juan 15:13. Okay, anang Juan 15:13 ato ang tagaan og pagtagad. Ablihan nato ang Juan 15:13. Ang 15:13 no, magpabilin man siguro to. Ang magpabilin, mao ba? Katong taga ag pagtagad na ang Juan 15:7. Punuan sa paras. Okay, magpabilin. 7, kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. Sa maong bersikulo sa Juan 15:7, nagpakita ni nga dunay saad si Jesus. It is a promise. Ug diha sa iyang saad, duna say gitaniyag nga angay natong buhaton, nga angay natong paningkamutan. Usa nga angay natong paningkamutan mga kaigsuonan kining pulong magpabilin diha kang Kristo. Ang pulong magpabilin diha ni Kristo nagpakita na nga nagpabilin siya mga pagtulunan. Dili man pud pwede mga kaigsuonan kung kita mo ingon nagpabilin ni Kristo unya wa di tay nakatunan. For example, mangutana ko ninyo, naaba mo'y nakatunan ug unsa may nakatunan? Anaboy mo'y pagtulunan nga na inyong nakatunan mga pagtulunan ni Jesus. Pwede bang mohatag ka og usas mga pagtulunan ni Ginoong Hesus? Kay ang tao nga nagpabili ni Kristo, tao siya nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Tao siya nga nagpadayon sa pagsunod ni Kristo. Kay dili man gyud pwede mo ingon ta nga
nagpabilin ta ni Kristo, gani ta masayod sa pagtulunan ni Kristo. Usa sa mga angay natong paningkamutan ang pagkat-on sa mga pagtulunan ni Jesus, ang pagtipig ni ini ug pagkinabuhi sa mga pamaagi nga gitudlo ni Jesus sa Biblia. Mao na nga kun magpabilin kamo kanako, buti ipasabot kung kita magpabilin sa pagkat-on o pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus, unya ingon siya, ug ang akong mga pulong magpabilin. Unsa may magpabilin? Mga pulong. Unsa may mga pulong ni Jesus? Naadiha ang iyang mga saad, naadiha ang iyang mga pahimangno, naadiha ang iyang mga pasidaan, mga kaigsuonan. So kinahanglan ato nang tipigan, ato nang hinumduman bisan unsa ang mga sitwasyon. Mao nay angay natong paningkamutan, mga kaigsuonan kus Ginoo. Unya ingon dayon siya, sa panahon nga nagkinabuhitas mga pagtulunan ni Jesus, buti pasabot, sa panahon nga sigurado gyud nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus, ug ang mga pulong ni Jesus, mga kaigsuonan, wa gyud nato kalimti ug ato ning kinabuhi. Iyan ning gitanyag dayon nga promise. Pangayo mo sa amahan. Pangayo kamo bisan unsa madawat ninyo kini. So alang lamang ni kining maong saada, alang lang ni sa mga tao nga nagpabili ni Jesus o nagkat-on, nagkinabuhi sa mga pulong ni Jesus. Dili ni siya ma-apply o dili ni siya mahimong epektibo sa mga taong nagtuo nga wa gani mabago. Awit makalangit, mga kigsuonan, inspirasyon diri lamang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Si Romeo GC, Pastor, mangutana lang ko, kinahanglan pa ba nga bautismuhan pag-usab ang nahimong nahunong sa pag-alagad pero ni balik pag-alagad sa Ginoo? Dili na. Dili na. Dili na kinahanglan bautismuhan pa ang tao nga nabautismuhan na. Kung kulang sa inspirasyon. Thanks, Pastor. Salamat sa pulong na dungog karon. Please pray. Provinces and Masbate, lalo na sa barangay Kalumpang, Taisan, Milagros, Masbate. Napadayon na maghinungahon ang among gawain diri sa among barangay og mas lalo pa unta ako giyahan sa Ginoo, tagaan niya ako kalig-on kag dugang paunta nga kaalam nga ihatag niya para masunod kalooban ni Hesus. Amen. Salamat kaayo, ihatag yun as Ginoo. Mayo pakiguban Romelita Bugais, dalaygon ang Dios og sa kahangturan. Si Milky Ponce Moral, okay, maayong gabi maayong nga pagpaminaw. Request kog song Pinitik. Okay, ako ning taga ang pagtagad kung naapagi oras. Atong oras, mga kaigsuonan, alas 9:20. Og ang pagsalig iangat kadto sa langit, tinod nga kalipay ang pagtuon kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, o Diyos. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Oras dere alas 9:20 nasa kagabion. Si Roberto Ripuela, Pastor, unsa man ipasabot anang Mateo 13:23-14 ngantos 28. Mateo, okay, ako ning tagaan og pagtagada. Mateo 23. Mateo 23. Mateo 23 14 hangtod sa 28. 14:28. Anggi isgutan din gisaway ni Hesus ang ilang pagpakaaron ingnon. Nindot ni siya 13 hangtod sa 28. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaroingnon, ibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit apan
kamo mismo dili mosulod o dili makasulod sa mga mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga presyo mga tigparoinon, mupanaw kamo sa kadagatan o kayutaan aron pagkabig og tao og sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kon ang usa ka templo manumpa sa templo, dili gayo kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kon manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya magpagtuman sa iyang panaad. Mga buta og mga buang-buang, hain may labing importante ang bulawan ba og ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan. Nagtudlo usab kamo nga kon may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang ihang panaad. Apan kung manumpa siya atubangan sa gasa nga naa sa altar, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Kani siya usag yun ni siya kanang gibulgar nga mga kana bitang kumbaga mga sayop nga mga tawhanon nga mga pagtulunan or mga pagtulunan nga gikan sa tao nga mo'y gisunod sa mga Hudyo. Kay ang mga Hudyo ug ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagdumala sa templo sa panahon ni Hesukristo, wala na magsunod sa mga minsay sa Dios. Ang ilahang gipatuman mga sugo ug mga pagtulunan nga gikan lamang sa tao. Og koneksyon na siya sa Mateo kapitulo 15 8 ug 9. Mauna nga si Jesus mga kaigsunan, gibulgar niya ang tanan. Ang mga tigpakoringnon nga gihimo sa mga Pariseo ug mga Sadiseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Sa pagsulti ni Jesus niya na grabe ang iyang kaguol nga may sagol nga kasuko sa gibuhat sa mga tigpakoringnon. Ang tigpakoringnon mga kaigsunan kana bitawng mga tao nga magpadayag nga sila'y malangit, sila insakto, sila ray maluwas unya. Dunay mga tao mga kaigsunan nga mosunod pero labi pa hinuong dili maluwas og dili malangit kay kanila. Mga mini og mga mini nga mga magtutudlo og mini nga mga magwawali nga nagtudlo og nagwali sa dili pulong sa Dios. Mga kaigsuonan, dili na siguro ko makapahatag no na makahatag sa mga uban pang mga awit makalangit o gikinahanglan na nako ang pagpanimilit sa pinitik og katamis mo Hesus alang sa mga nag-request niini. Sunod na tong mga programa, pwede ra gyud kayo nga mosunod mo mobalik mo og request og ato nang matagaan og pagtagad. O kaha kung kinsa tong mauna, maoro gitoy atong tagaan og pagtagad. Awit makalangit mga kaigsuonan, sa ato ang pag-ampo, atong pasalamatan ang Dios uban sa awit kinabuhing bag-o. Mag-ampo ta mga kaigsuonan og pasalamatan nato ang Dios. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gitudloan og imo kaming gipahinumduman kung unsay makatabang namo aron mahimo kaming hingpit og walay salamawayon nga imong makitaan sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga usas mga pamaagi nga among nadunggan o nasabtan karon nga mao nga kami kinahanglan dunay magwali ug dunay magtudlo kanamo. Ug tagay kaming tanan sa kadasig sa pagkat-on, ilabi na sa pagdawat sa imong mga pulong. Kay pinaagi niini ang among paghigugma kanimo motubo ug mulambog malig-on ug sa diha nga malig-on ang among paghigugma makatuman kami sa tanan nimong mga sugo. Ug maunay makapahingpit ug walay salawayon ni mga hugaw nga imong makitaan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios nga mahimo kaming mainanamon og sangkap sa pag-atubang sa panahon nga kami moatubang kanimo. I declare blessing bisan pa sa tanang mga tulog mamahulay ug sa tanan nga mga nagpre-request. I declare healing in the name of Jesus. Katong dunay mga balatian, katong dunay mga pagsulay nga dili nila masabdan, I declare Ginoo nga padahin ka magatubag, padahin ka magatabang ug padahin ka magamaymay, magalig-on kanamong tanan. And thank you so much Lord sa imong pag-atiman o pagtagbo sa ako mga kaigsuonan nga nanginahanglan sa imong tabang. I declare nga ang imong gamahan ng mga anghel mo'y nagatiman kanamong tanan. Kung silang isalig itugdihan kanimo, mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo maan sa ngalan ni Hesus.
Amen. O amen. Kini yung suon, Pastor Gideon, moingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. Bye-bye and God bless kaninyong tanan. Mga bagay, nag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,